Abi ninyo mga igsoon ang Dios maayo gyud sa tanang panahon. Praise God. Usahay lang kitang tao mga igsoon. Usahay maayo, usahay mo dili. Praise God. Hallelujah. Apan mga igsoon alang kanato mga igsoon nga nakinahanglan ta maningkamot ta nga mamahimo kitang maayong atubangan sa atong Ginoo. Praise God. Hallelujah. Praise God. Nindot kayo mga igsoon ang mga mensahe sa mga awit mga igsoon. Praise God. Ang mga pagdaig ug pasalamat. Praise God. Pwede kung kuwan pa lang mga igsoon dili na tamong dagdag. Praise God. Apan mga igsoon samtang naapat sa kalibutan gina-exercise na po ang mga pagdaig. Kay dito mga igsoon puro na lang mga pagdaig ang ato ang pagabuhaton sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Dito mga igsoon, mao nagdiri mga igsoon, gina-practice nato og lungso, gina-practice nato og pakpak ang atong mga amot. Kay basta giniamot nato dito mga igsoon dili ta kabalugday sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Unya mo hangin na lang ta sa Ginoo, Lord, kad ibalik na lang ko sa yuta. Kay dili ko kabalugday. Praise God. Hallelujah. So mao na mga igsoon niya samtang aduna pay kinabuhi dahil nato. Praise God. Ug samtang ang atong oras kadagan mga igsoon dili gyud nato kapugngan. Praise God. Maadto ta sa pinakaimportanteng bahin mao ang pagpamati sa pulong sa Dios. Praise God. Hallelujah. Ay ang pulong sa Dios mao ang sustansya nga maghatag og kaayuhan sa ato ang alam mga igsoon. Praise God. O manindog ta mga igsoon, ihangyo ko kamo sa pagpanindog. O initak na ang mga igsoon, kung aduna kamoy mga Bible mga igsoon, kung balangan ang kasulatan, atong pag-auban mga igsoon, ang libro sa Lucas, Kapitulo 19, sagad na kayo mga verse mga igsoon, bisag mga bata na nakabalaan. Apan mga igsoon, adunay mensahe sa Dios nga pinasahi nga buot ipadungog ug buot ipasabot sa Dios sa matag usa kanato. Praise God. Nagaingon din mga igsoon. Unya si Jesus misulod sa Jericho ug miagi niini ug dito'y usa ka lalaki nga kinganlag si Zaccheo. Praise God. Hallelujah. Siya punuan sa mga maniningil sa buhis ug siya dato ug siya naninguha sa pagtanaw kung unsang pagkatawhana si Jesus. Praise God. Apan wala siya makahimo tungod sa panahon sa katawhan. Kaya siya ugod mubugman. O siya midalagan sa unahan ug misaka sa usa ka kahoy nga sa kumuro aron pagtanaw kaniya. Kaya siya kay tingali taliangin naman ni atong dalana si Jesus. Praise God. Hallelujah. Sa pagpadayon nato sa unahan, gihangyo na ko ang presensya sa ato ang host pastor. Kabuntagon, samtang magapatalingog kami sa iyong mga pulong. Ipadayag na mo Ginoo ang mga bahin sa balaan kasulatan. Ug hatagan kami og tinguha kauhaw gayud sa pagtan-aw ug pangita kanimo o Dios. O Lord, gamita si Pastor Darrell nga ikaw magahatag kaniya og giya sa mga pulong nga iyang magalitupon. O kami sa mga nagapatalingog, among gipangayo Ginoo nga ikaw magapahiluna sa pagkasing o mag-focus kami sa mga butang na imong ipadayag ganin kanamo. Salamat o Lord din tanan kini among gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Praise God. Makapanglingkod ang matag usa kanato. Praise God. Og nini nga kabuntagon mga igsoon, magadala ako sa team mga nagaingon effort. Praise God. Hallelujah. No? Praise God. Effort. Dugangan nato is mga igsoon. Aron efforts kun mga paningkamot. Praise God. Hallelujah. Ang matag usa kanato mga igsoon, wala kumutuo nga wala ta maningkamot. Ang mga tago sa kanato aduna gyud tay mga pagpaningkamot sa ato ang Ginoo. Praise God. Hallelujah. Effort. So
unsa man ang effort. Sumala sa encyclopedia mga igsoon, effort is a vigorous or determined attempt. Praise God, hallelujah. No? Kusog o determinado nga pagsulay. Praise God. Once nga kana bang adunay usa ka butang nga imuhang ginatinguha, mag-effort gyud ka mga igsoon aron imong maangkon ang maong butang. Hallelujah! Palakpakan nato ang ato ang buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Effort, no? Praise God. Hallelujah. Pag duna kay gitinguha, mag-exert kag effort, maniguro ka, maningkamot ka, kay gusto nimo nga maangkon ang maong butang. Praise God. Hallelujah. Kasagaran mga igsoon, bitaw sa ulitaw pa, kung manguyab bitaw, grabe effort, no? Di ba? Di ba, Pastor? Pag manguyab ka kinahanglan, mag-effort gud ka. Kamong mga babae diha, sa unsa nga paagi nga inyong maila ang inyuhang kapikas sa kinabuhi nga gihigugma gyud mo. Di ba? Mailhan ninyo pinaagi sa effort mga igsoon. Praise God. Bisan og busy sa trabaho, mag-effort yun na. Kaya nga naman, gusto niyang lipayon ang ihang kapikas. Praise God, hallelujah. Apan kita mga igsoon, kitang single ani, murag, wa man tay ika-effort, no? Wala naman tay taga-effort. Praise God. Apan mga igsoon, atog taga-effort ang buhay nga Dios nga ato ang gialagaran. Hallelujah. Praise God. Usa ka butang mga igsuon nga pinaka-importante kaayo mga igsuon nga kining nga tagaan natong pagtagad. Praise God. Sumala sa atong nabasa mga igsuon, praise God. Samtang galakaw si Ginoong Hesukristo padulong sa Jericho, aduna siya daghan nga baga nga katawhan. Nagalibot kaniya kay gusto mo tan-aw sila kang Hesus. Kaniadtong panahon na si Hesukristo nabantog kaayo. Praise God, hallelujah. Mga ngayo, kumbaga, ang tanang masakiton, iyahang ayuhon. Tanan, mabuhat niya. No, praise God. Bisan ako na tingali mga igsoon, maningkamot gid ko nga makakita ko ang Ginoong Hesukristo niadtong panahon na. Praise God, maningkamot ko. Bisan og makita lang nako siya, okay na. Praise God. Apan mga igsoon, kini si Sakeo, mubo kayo nga tao mga igsoon, wa ko kabalo og pila bay height ani niya Sakeo, kay ang Bible nag-ingon man mubo man gyud ni si Sakeo, no? Mubo kay si Sakeo. Praise God. Samtang nagapadulong na si Ginoong Hesukristo sa Jericho, praise God. Nakadungog man si Sakeo nga muagi na daw si Ginoong si Kristo, Jesus. Ingon siya gusto kong mutan-aw ni Ginoong Hesukristo, unsay dagway ana, unsa siyang pagkatawhana. Determinado siya mga igsoon nga gusto gud niya siya mutan-aw. Apan mga igsoon daghan man kaayong tao. Praise God. Kumbaga si Sakeo dito, grabe na ba? Asa ka moagi si Jesus no? Ha? Grabe. Praise God. Mubo man gid siya, ala dagan siya dito. Mangita siya pamaagi. Ang importante mga igsoon, mangita kag pamaagi. Hallelujah. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Praise God. Nangita pamaagi si Sakeo nga makita niya ang Ginoo. Praise God. Adto siya dito. Uy, kakita siya na may kahoy sa kumuri. Mukat-kat ko diha. Bahala nagbasig mo agi si Jesus. Bahala nagdili siya mulingi sa ako. Basta makakita lang ko sa iyahang dagway. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Praise God. Tuod man mga igsoon, kat-kat siya dito. Niagi nagyud si Jesus. Apan mga igsoon, salamat sa Dios. Samtang nakahiduol siya, apan si Kristo di ay mga igsoon, nagalantaw na sa kasing-kasing sa mga tao. Hallelujah. Praise God. Nakita ni Ginoong Hesukristo nga si Sakeo adunay kasing-kasing nga matinguhaon. Hallelujah. Praise God. Tuwa siya dito. Ingon ang Ginoo, Sakeo, kanaog kay karong adlaw ato ako moabot sa imong balay. Hallelujah. Praise God. Hallelujah.
Sometimes mga igsoon sa ato ang kinabuhi, praise God, hallelujah. Kung buot nimo nga makauban ang Dios, masinati ang Dios, masinati ang presensya sa Dios, mangita kag pamaagi. Hallelujah. Mangita kag pamaagi nga imuhang mabato na ang presensya sa Dios. Hallelujah. Dili ka lingkod-lingkod lang diha. Hallelujah. Mangita ka, mag-effort ka aron nga mapansin ka sa Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kanian hita mga igsoon sa church, unsa ang imong tumong. Praise God, hallelujah. Wala ta ni anhi sa church tungod kang brother. Wala ta mi anhi sa church tungod kang sister. Hallelujah. Apan mi anhi ta sa church, ang tumong ug katuyuan nato, ang gingharian nga giandam sa Dios. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Mauna ang tumong nato mga igsoon. Hallelujah. Ang Dios wala manginahanglan og bisag unsa nga imong ihatag. Hagyo 2:8, sa lapi o bulawan ako. Naa sa Dios ang tanan. Praise God, hallelujah. Wala manginahanglan ang Dios bisan og unsa mga igsoon. Praise God, hallelujah. Kay matud pa mga igsoon diha sa pulong sa Dios sa Hebrewhanon, no? Praise God. 7:49. Praise God, ang langit mao ang trono sa Dios ug ang yuta maoy tumbanan. Praise God, hallelujah. Busaon sa man ang mga butang nga inimong ikahatag sa Dios. Wala. Praise God, hallelujah. Ang gikinahanglan lang mga igsuon sa Dios, ang imong effort, ang imuhang mga pagpaningkamot. Praise God, hallelujah. Nianhi ka sa simbahan kay ang imong tumong o katuyuan aron nga imong mabati ang presensya sa Dios, aron imong himayaon ang Dios. Hallelujah. Kay ang imong tumong ang gingharian nga giandam sa Dios. Hallelujah. Praise God. Mauna ang atong tumong. Mauna ang atong tuyo. Praise God. Hallelujah. Ang Dios wala magbasi kung unsa ka nga pagkatao. Gwapo ba ka? Gwapo-gwapo, arangan. Praise God, hallelujah. O unsa ka nga klase sa pagkatao. Hallelujah, praise God. Wala magbase sa ang Ginoo nga kung unsa ka. Praise God. Ang Ginoo wala magtanaw sa imong profesyon. Ang Ginoo wala magtanaw sa imong kapobrehon. Ang Dios wala magtanaw kung unsa ang imong sitwasyon. Apan ang Dios nagalantaw sa kasing-kasing nga matinud-anon ug matinusulon. Mauna ang gilantaw sa Dios. Praise God. Gilantaw sa Diyos. Wala pa ka nagbuhat, nakita na sa Diyos. Ang kasing-kasing pa lang nimudaan nga, sincero kaayo. Praise God, nakita na sa Diyos. Hallelujah. Praise God. Apan lisod kaayo mga igsuon, mag-effort. Kung ang usa ka butang wala nimo tagayan og bilis sa imong kinabuhi. Hallelujah, lisod kaayo. Praise God. Ang usa ka butang nga wala nimo tagayan og bili, lisod kaayo na mga igsuon, magbuhat og effort dito wala nimo na tagay og bili. Praise God. Matod pa mga igsuon sa hugot niya. Kabalo ba mo unsa ang sakit? Kanang tibuok ang imong gihatag. Pero wa kay nadawat nga sukli. Hallelujah. Praise God. Ingana mga igsuon ang nasinati ni Ginoong Hesukristo. Tibuok iyang gihatag kanimo sa tao. Praise God! Tanan gihatag sa tao. Sa maayong panglawas. Sa yuta, langit, hangin, gihatag sa Dios. Praise God. Apan, kumusta? Unsa nga sukli ang gihatag sa tao ngadto sa Dios. Hallelujah! Kumpleto ba? Sa pila ka adlaw, gitagaan ta sa Dios ug unom ka adlaw. Praise God. Gi-priority ta sa Ginoo. Usa lang kaadlaw ang gipangayo sa Dios. Praise God. Apan subo kay palandungon mga igsuon nga bisan sa usa lang kaadlaw nga gihatag sa Dios mga igsuon, dili pa ta maka-focus sa ato ang tinguha mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Dili pa ta maka-focus kung unsa gyud ang kanabang ang dapat nato buhaton. Praise God sa ato ang kinabuhi. Usahay ang tao mga igsuon malimot kung unsa ang iyang responsibilidad. Praise God, hallelujah. Wala ka gibuhat sa Dios para maulipon sa mga butang niining kalibutana. Praise God. Gibuhat sa Dios ang butang alang sa tao. Dili ang tao alang sa butang. Praise God. Gibuhat sa Dios ang kwarta alang sa tao.
Wala gibuhat ang tao alang sa kwarta. Gibuhat sa Dios ang trabaho alang sa tao. Dili ang tao alang sa trabaho. Praise God, hallelujah. Kumbaga sa imong trabaho, 100% ang imong gihatag. Apan sa Ginoo 50% lang. Praise God, hallelujah. Wala ka makabalo nga ang tanang butang gagikan sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Bisag unsaon pa nimo paningkamot, iungad pa nimo apil ang imong simud mga igsuon, dili magpulos mga igsuon. Praise God, hallelujah. Bagsak gihapon ka. Hallelujah, praise God. Kay ang Dios mga igsuon nagalantaw kung unsa ang imong mga pagpaningkamot. Praise God. Ang Dios magabuhat kung ikaw magabuhat usab. Ang Dios mutabang kung ikaw mangayo og tabang. Praise God. Ang Dios magalihok og ikaw mulihok. Praise God. Try daw diha. Magsige lang ka diha. Lord God, panalangini ko Ginoo, mao kini ang ako ang gusto Ginoo Lord God. Diha lang ka. Walay mo abot nimo. Praise God. Apan mga igsuon, kung ikaw magabuhat, magapaningkamot ka, uban sa tabang sa Ginoo, wow, magmalampuson ka. Praise God, hallelujah. Magmalampuson ka mga igsuon sa imuhang tinguha. Praise God, hallelujah. Kaya nga naman, kauban nimo ang Diyos. Hallelujah, praise God. Although mga igsuon, kung ang imong effort, wala na-appreciate sa ubang nga tao, wala nag-appreciate nimo. Feeling nimo nga, Lord, kining akong gibuhat, murag, ikaw ragyod ang nakabalo. Praise God. Apan si Lord, mga igsoon, nagatanaw sa imuhang binuhatan. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Ulo si Sakeo, mga igsoon, walay pakialam ang tao kung sa gibuhat ni Sakeo. Nikatkat po siya dito, way pakialam po ang mga tao. Kay gusto sa tao, mutanaw lang po dito. Wala man maingon ang tao nga, Sakeo, gamay mang kabi. Adto sa dito para tagaan ka, i-consider ka, kay muragamay ka. Wala. No? Nangita lang, nangingkamot lang siya mga igsoon nga mangitag pamaagi. Aron nga ang Ginoo iyahang makita. Praise God. Busa sa atong kinabuhi mga igsoon, maningkamot kita mga igsoon. Praise God, hallelujah. Nga ato ang mabatunan, hallelujah, atong masinati ang presensya sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Nianhita sa simbahan, alang ang atong tumong ug katuyuan, alang sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, praise God. Gitagaan ka sa Dios og talent, alang sa paghimaya diha sa iyang ngalan. Praise God. Apan subo kay palandungon nga ang talent nimo wala nimo gihatag sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Kung ikaw ang Dios, ang tao imong gihatagan og mga butang, unya wala kanya gipasidunggan, wala kanya gi-appreciate lang man, unsay imong bation? Di ba? Makaingon ka nga, unsa ning tawhana oy. Bisag pasalamat na lang unta wala man. Praise God. Hallelujah. Praise God. Ing ana mga igsoon ang bation sa Dios. Mao na mga igsoon ang Genesis mga igsoon nagaingon diha ang Genesis chapter 6 verse 6, 5 to 6. Tungod sa pagkagahig ulo sa mga tao, nagbasol ang Diyos nga nung gibuhat niya ang tao. Praise God. Kaya ang tao mga igsuon, masinupakon gayud. Sayon lang unta ang gusto sa Dios. Ang magkinabuhi ka nga diha sa pagkabalaan, magkinabuhi ka diha sa pagkamatarong, magkinabuhi ka kauban nimo ang Dios. Praise God. Maulang na mga igsuon ang requirement sa Dios. Praise God, hallelujah. Apan mga igsuon, dili pagyud usahay nato mabuhat. Praise God. Hallelujah. Lisod pa kayong buhaton mga igsuon. Hallelujah. Praise God. Kabalo ka unsay nganong lisod buhaton? Praise God. Hallelujah. Tungod kay nganuman. Hallelujah. Lisod ka ay buhaton mga igsuon. Kay nganuman aduna man kay gisipitan. Aduna pa man kay gitaguan. Praise God. Lisod ka ay buhaton mga igsuon pag aduna pa kay gisipitan.
ang imong kamot diri na pa kay gisipitan, lisod na nimo maal sa mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Lisod nimo madaig ang Ginoo kung wala nimo gipabuak sa Dios ang imong kasing-kasing. Hallelujah. Praise God. Lisod kay buhaton ang sugo sa Dios mga igsoon. Praise God. Kung wala nimo gipapuyo ang Dios sa imong kasing-kasing. Hallelujah. Praise God. Maunang gikinahanglan nato, padugmok nato sa Dios ang atong kasing-kasing. Hallelujah, praise God. Atong ipadugmok sa Dios kining kasing-kasing, aron nga ang Dios magapuyo sa imong kasing-kasing. Praise God. Sa panahon sa mga pagdaig mga igsoon, praise God, once nga magatulo ang luha gikan sa mata, wow, buot pasabot, gidugmok sa Dios ang imong kasing-kasing. Hallelujah, palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Apan delikado mga igsoon ang imong luha, dili na mo agas ang luha sa imong mga mata mga igsoon. Praise God. Buot pasabot uga na ka. Hallelujah, praise God. Buhi pa ka matud pa sa Dios, buhi ka apan patay daan. Matud pa sa kanta nga nahinumdum ko ng kanta. Hinulsulan ang tanang kalapasan, dili na pagbalikon ang tanang kahilayan. Praise God, hallelujah. Pagbantay lang sa tanang kadautan, aron sa langit kita magkauban. Praise God, hallelujah, praise God. Hallelujah. Mauna mga igsoon ang ato ang angay pagabuhaton. Isip usa ka tawo. Praise God, hallelujah. Ang paghimaya ug ang pagpasidungog diha sa ato ang buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Apan mga igsoon, praise God, hallelujah. Tungod kay aduna man kay gisipitan, dili pa nimo mabuhat. Praise God. Mauna yung unsa giingon sa Hebrewhanon 12:1, kay ginalibutan man kita. Praise God, hallelujah. Niining dako nga baga nga saksi. Praise God. Ug ang sala nga nagapiit kanato. Iwaklita, dalaganon ta ang lumba nga ato ang giapilan. Praise God, hallelujah. Musugot kag sa dili apil gyud ka og lumba. Praise God. Adi ka musugot, at least nga natawo kaning kalibutan na apil ka mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Praise God. Mauna mga igsoon, isalikway ta. Praise God. Kung unsa man ang nakababag ka nato. Mauna mga igsoon nga maglisod kag lukso kay nganuman bugat kaayo. Wala nimo gisalikway ang tanan. Praise God. Hallelujah. Ang cellphone bitaw mga igsoon og daghag virus. Praise God. May posibilidad nga madaot ang tanang apps diha mga igsoon. Praise God. Ingana pud ang kinabuhi sa tao. Pag ang huna-huna sa tao mga igsoon daghan og virus. Praise God. Ang kasing-kasing sa tao adunay espirituhan nga virus mga igsoon. Maglisod ka mga igsoon. Anaa ka sa sulod sa simbahan, pero ang imong kasing-kasing tuas sa gawas. Praise God. Maglisod ka. Apan mga igsoon, i-try og download og apps nga pang-delete ato mga igsoon. Praise God. Sa kinabuhi nato isip Kristohanon, atong i-download ang Espiritu sa Dios sa ato ang huna-huna ug sa ato ang kasing-kasing. Hallelujah, palakpakan nato ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Praise God. Ug kung aduna na ang Espiritu sa Dios naa sa atong kasing-kasing, sayon kaayong mga igsoon. Praise God, hallelujah. Usa pa lang ka kanta mga igsoon, wow, pagkanindot murag kumuton ang imong kasing-kasing. Kay nganuman, praise God, nagalihok ang Espiritu sa Dios naa sa sulod sa imuhang kasing-kasing. Woo! Praise God. Hallelujah. Nindot kaayo mga igsoon, praise God, hallelujah. Kung ang Dios ang mamuhat sa atong kasing-kasing, bisan og asa mga igsoon, ang Dios ipabuhat sa Dios, dili ka makamao nga mogbagulbol. Kay nganuman, ang tanang buluhaton, gaan kayo sa imong kasing-kasing. Praise God, hallelujah, gaan kayo. Nay usa ka istorya mga igsoon, istorya sa takadali. Usa ka kabaw mga igsoon, ambot lang nakadungog na mo ani. Praise God, sa walang nakadungog aning istorya. Ang kabaw mga igsoon ug usa ka usa. Ingon siya sa samtang ga panibsib ang usa ang kabaw, nakita sila ni usa ba. Uy, pre, ikaw man diay na pre. Oy, ako ni.
Ingon siya, abi ni mo pre, dako kag lawas, bugo ka. Nga naman, bugo ka, gadako ra na imong lawas, dili ka pareha sa ako, gamay ko, pero bright ko. Nga naman di ay, unsay di hinungdan? Dako ka, unya gipahiktan nimo imong ilong, kabugo nimo, ako kay bright ko. Ingon po tong isa nga, ako, muadto ko bisag asa, pray ko. Bisag asa nga lugar, muadto ko, pwede ko makaadto. Ikaw, kadako ni mong lawas, papugong-pugong ka na. Unsa po'y gitubag sa kabaw, hoy, wa lang ka kabalo. Dako kog lawas, nganong ni papugong ko. Ani ang akong kahimtang, kabalo ka, adunay nag-atiman nako. Sa panahon niya ako mainitan, adunay mo palunang nako. Sa panahon niya ako mawala, adunay magapangita ka nako. Woo! Praise God. Sa panahon niya ako binuangan, adunay masuko ka nako. Adunay mo laban ka nako. Praise God. Ingana ang kinabuhi natong Kristohanon mga igsoon. Palakpakan nato ang ato ang Diyos. Praise God. Hallelujah. Bisan og unsa mga igsoon napugungan ka, kay nagsunod ka sa Dios. Unsa ang ipabuhat sa Dios, isunura na. Apan timan wala ka gipasagdan sa Dios. Praise God. Sa panahon sa tinggutom, ikaw adunay magapakaon nimo. Praise God. Sa panahon sa kalisdanan, adunay mo protekta nimo. Praise God. Apan ang tao nga nagpakausa. Praise God. Kung adunay mo pusil ato, walay mangialam. Kay wala may tag-iya. Praise God. Nindot kaayo mga igsoon ang kinabuhi pag adunay tag-iya. Mauna mga igsoon ang ato ang kinabuhi. Praise God, hallelujah. Atong ihatag sa Diyos ang tanan. Matod pa ganyan sa atong Sunday School. Praise God. I-offer nato ang tanan natong bahin sa atong lawas nga ato sa Diyos. Praise God, hallelujah. Ang atong tibuok nga lawas, ihalad nato sa Diyos. Praise God, hallelujah. Kay ang Diyos mga igsoon. Praise God. Pagkaanindot kung ang Diyos Jud, maoy mamuhat sa imong kinabuhi. Praise God, bisag asa ka, wa kay angay kahadlukan. Praise God, hallelujah. Ayaw mga igsoon, hallelujah, praise God, upabilin sa imuhang nahimutangan. Praise God. Nianhi lang ka sa simbahan, malantaw-langkaw lang ka dito. Praise God, ayaw upabilin niya na mga igsoon. Lantawa ang kinabuhi ni Sakeo. Bisan sa iyahang kagamay. Nangita siya pamaagi nga iyahang masinati, iyahang mapansin siya sa Ginoo. Praise God. Ang atong gianhi mga igsoon, magpapansin ta sa Ginoo, dili sa tao. Praise God. Ngano nangalagad ta sa Dios, ang atong Dios mao gihimaya. Praise God. Hallelujah. Bisag magkinaunsa pa ka diha, naglukso-lukso ka bisag unsa ka diha, wa ko'y labot kung unsay ilahang isulti. Ang ako mapasidunggan na ako ang atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Wa ko'y labot kung unsa ang inyong isulti. At least nga ako mapasidunggan na ako ang Dios sa ako ang kinabuhi. Praise God. Kaya ang imuhang pagpasidungog sa Dios mga igsoon, adunay dako nga reward nga ihatag kanimo. Praise God. Hallelujah. Mauna mga igsoon, ang ato ang kinabuhi. Aduna tay mga nagkadaiya. Unsa ang gihiyas nga imong gihatag nimo sa Ginoo nimo? Gamita sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Kung maayo ka diha sa unsa nga butang, gamita sa paghimaya sa ato ang buhi nga Dios. Praise God. Maunang gikinahanglan nato mga igsoon, praise God, nga i-offer ang ato ang tibuok nga lawas ngadto sa Dios. Praise God. Aron sa mga buluhaton sa Dios, wow, gaan kaayo mo ayon mo balik taon niya, mo balik ka kay nganuman na ang Dios sa imong kasing-kasing. Praise God, hallelujah. Tagaan nato dakong pagtagad ang buluhaton sa Dios. Praise God, hallelujah. Remember nga dili ka permanente ni ining kalibutana. Praise God. Ang tanan temporary lang ni ining kalibutana. Kanang imong kagwapo, pila ka years karon? Nanay, murag muusab na nakadali. Murag muusab na. Praise God. Kanang imong panit nga murag
hamis-hamis pa karon. 10 years from now. Mangunot na na. Praise God. Hallelujah. Ang imuhang mga braso nga pag mangusog ka, diri pa. Pag abot ang panahon mga igsoon, mangusog ka ni bitay na. Praise God. Hallelujah. No? Praise God. Kaya nga naman, dili ta permente ni ining kalibutana. Hallelujah. Ang ato ang mga igsoon nga padulungan langit nga giandam sa Dios. Praise God. Hallelujah. Kwarta temporary, sakyanan temporary, ang imong kinabuhi temporary lang na nimo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Busa ayaw higugma ang mga butang ni ining kalibutana, kay ang tanan temporary lang. Praise God. Higugma ang buluhaton sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ang gingharian sa Dios nga ato ang pagapuy-an, ugma damlag. Praise God. Hallelujah. Pagkaanindot mga igsoon, praise God. Kung imuhag yung tumanon mga igsoon ang sugo sa Dios. Praise God. Hallelujah. Ang tanang butang mga igsoon, ipanalangin, i-grant sa Ginoo diha nimo. Praise God. Hallelujah. Kung ikaw matinud-anon gayo diha sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Gikinahanglan lang sa Dios ang imuhang mga pagpaningkamot, pagkugi mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Matod pa sa iyang pulong, kugihi pagpangita ang balaan nga kasulatan. Ang pulong sa Dios pangita daw sama ka nanganangita sa tinago nga butang. Praise God. Inana mga igsoon ang atong pagkinabuhi isip Kristohanon. Praise God. Kita mga igsoon, nag-iyahay taghimo sa ato ang grado. Praise God. Kanang nabitaw sa eskwelahan, dili pwede ang grado nimo isalig nimo sa imong classmate. No? Dili pwede nga ang grado nimo salig nimo kang brad. Dili pwede nga ang grado nimo isalig nimo kang sister. Praise God. Ikaw mismo mga igsoon mangita maghimo kag effort alang sa imong grado. Praise God. Hallelujah. Apan ikaw anaa karon mga igsoon, naglingkod ka sa imong lingkuranan, naghimo ka grado ngadto sa gingharian sa Dios. Praise God. Hallelujah. Nagahimo ka grado. Praise God. Aron inigbalik sa Dios na kay maklaim nimo. Praise God. Ang Dios pod ihatag i-reward nimo. Praise God. Hallelujah. Kung mag-eskwela gani ka, moabot gyud ang panahon, mo graduate gyud ka. Praise God. Sa atong pagpangalagad mga igsoon ay lang kawat ipaglaom. Muabot gihapon ta mga igsoon sa punto. Muabot gihapon ta sa ato ang ginalauman. Praise God. Matod pa sa Dios Hebrewhanon 10:35, ayaw wada ang inyong pagsalig kay aduna kini dakong balos. Palakpakan nato ang Dios. Praise God. Hallelujah. Busa pangitaon nato mga igsoon, hallelujah, kung unsa. Hallelujah. Ato ang paningkamutan nga matagad ta sa Dios. Praise God. Hallelujah sa ato ang kinabuhi. Ayaw pabilin mga igsoon diha sa imong nalimutangan nga muragwa lang kay pakialam. Praise God. Paniguruha nga imo pong mabati ang presensya sa Dios. Hallelujah. Praise God. Woo! Paniguruhan nato mga igsoon nga ato ang mabati ang presensya sa Dios. Kay once nga mabati nimo ang presensya sa Dios, magalihok sa imuhang kasing-kasing mga igsoon, matransform ang imuhang pagkatao. Praise God. Hallelujah. Mausab ka. Praise God. Kay nga naman, ang Diyos magausab kanimo. Kung ikaw mamati lang sa pulong sa Ginoo. Praise God. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, mao kini ang magausab sa kasing-kasing sa tao. Magausab sa tao. Praise God. Hallelujah. Mao nga nagaingon ang pulong sa Dios, tun-i. Matod pa sa Josue, matag adlaw ug gabi tun-i ang pulong sa Dios. Praise God. Hallelujah. Apan mga igsoon sa pagkakaroon unsa gitun-an cellphone. Praise God. Tawa ko ganiya Sunday school ni Sister Marge. No? Praise God. Ang cellphone mga igsoon mulimbong nimo. Ang tanang mga butang mga igsoon, praise God, gadget bisag unsa ako mga igsoon nahitabo pud sa ako ang mga igsoon nga bisag kanang imbes nga mo study ko Bible ba. Nakahawid man kog cellphone tuwanan on dito. Basta kaingon ko makapang-review ko in Jesus name. No? Praise God. Imbes nga ang tumong ug tuyo nimo magbasa ka og verse. Pero unsay na ka di masabtan no? I-research daw na ko ni Google. Kadugayan ni adto na kag Facebook, kadugayan nalingaw na ka didto scroll agay.
wa ka makabantay ang oras di ay gadagan. Uy, unsa na yung orasa? Wala na. Nalimbungan na ka ni Satanas. Praise God, hallelujah. Palakpakan na ito ang atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Maningkamot ta nga atong mapahimutan ang atong buhi nga Dios, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Hallelujah. Bisag unsa ang mahitabo. Wow. Ako mag-aalaga dayon sa atong buhi nga Dios. Once ka 100% ang imong ihatag sa Dios, praise God, hallelujah. Bisan og unsa nga mga butang nga moabot sa imong kinabuhi, praise God, hallelujah. Apan usahay pagasulayon ta mga igsoon, sulayan ta sa Dios. Diha sa mga promotion sa atong mga trabaho ay sagsimba dito na ay promotion. Praise God, hallelujah. Pero kung 100% ang imong gihatag sa Dios, bahalag matanggal ko sa akong trabaho, bahalag wa ko'y kwarta, alagaran na ko ang akong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Unsang naitabo sa kinabuhi ni Daniel, mga igsoon, praise God. Sa diha nga si Daniel, mga igsoon, ginabutang-butangan, praise God, hallelujah. Ginasulayan si Daniel, praise God. Kung nagpadala lang unta si Daniel mga muluhod na lang pud ko ani, musimba na musunod na lang pud ko sa ilahang patakaran basig papahawaon ko ni ining gingharian. Praise God. Apan si Daniel, mga igsoon, wala niya gibaylo, mga igsoon, ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Ligon ang iyang baruganan, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Gikuptan na ko ang Diyos sa akong kinabuhi. Magkinaunsa man. Hallelujah. Kuptan na ko ang Diyos. Dili na ko ibaylo ang Diyos sa mga butang ni ining kalibutana. Praise God. Ug bisan miabot sa punto, mga igsoon, nga si Daniel gihulog na dito sa langob sa mga leon, mga igsoon. Praise God. Wala siya mawadig paglaom, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Padayon siya nga nagasalig sa Dios ug tan-awa unsa ang gibuhat sa Dios. Gihimo siya sa Dios nga ikatulo nga magmamando. Gihimo sa hari nga ikatulo nga magmamando si Daniel sa maong siyudad. Praise God. Woo! Pasalamatan nato ang Diyos. Palakpakan nato ang Diyos sa ato ang kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Gikinahanglan lang sa Diyos, mga igsoon, ang atong effort. Gikinahanglan lang ang atong mga pagpaningkamot. Praise God. Hallelujah. Kaya ang atong mga pagpaningkamot, mubungag yun, mga igsoon. Hallelujah. Praise God. Kung ikaw aduna gitanom, mulaom yun ka nga aduna kay anihon. Praise God. Hallelujah. Apan kung wa kay gitanom, ayaw na lang paghuna-huna nga aduna kay anihon. Praise God. Ang imong pag-anhi sa simbahan, ikaw nagapugas. Praise God, hallelujah. Nag-effort ka. Praise God, hallelujah. Apan mga igsoon, usay subo mga palandungon, pag maato ta sa trabaho, wow, sayo kaayo. Praise God, hallelujah. Apan sa buluhaton sa Ginoo, mga igsoon, praise God, luya kaayo. Praise God, hallelujah. Hallelujah, praise God. Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios, mga igsoon, praise God. Agig pag-aghat ka nato, mga igsoon, praise God, hallelujah. Ato ang luwason ng ato ang kinabuhi. Praise God. Maniguro ta, mga igsoon, nga atong makabuot ang ganti nga giandam sa Dios sa ato ang kinabuhi. Praise God, hallelujah. Mubulang pulong sa Dios, mga igsoon, manindog ta. Praise God. Huna-hunaon nato, mga igsoon, praise God. Wala manginahanglan ang Dios bisag unsa. Gikinahanglan lang sa Dios ang imuhang time ngadto kaniya. Praise God, hallelujah. Sukad sa imong pagkahimugso nining kalibutana, dili ka makabayad sa kaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Praise God. Dili nimo mabayran ang Dios sa imong kinabuhi, sa imong unsa ang naagibuhat anaa kanimo. Praise God. Nagmalampuson ka sa tanang butang pinaagi sa Dios. Praise God, hallelujah. Ang gikinahanglan lang sa Dios ang imuhang effort ngadto kaniya. Maningkamot ka, unsaon nimo pagpasalamat, unsaon nimo pagpahimuot ang Dios sa ato ang kinabuhi. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Samtang nagatindog ta, mga igsoon. Praise God, hallelujah. Ato ang mga igsoon nga tinguhaon, nga ato ang mabati ang presensya sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ang atong tumong ug katuyuan mao ang paghimaya sa Ginoo. Ang gusto sa Dios, mahimaya lang siya. Ang gusto sa Dios, nga ato ba siya padayon. Praise God, hallelujah. Paningkamuti, mga igsoon.